Bahala ka. Final, final. Final pa. Final. Final, final. Ready? Wala yung mga ka-joker. Kung makadaog mo sa inyong buhaton sa kwarta, 1 million. 2 million na kung 1 Pila, million. pila? 2 million na. 2 million. Unsay inyong himuon kung makadaog mo, pananglitan. Ikaw. Ready? Final. Ano, ready go. Wala mong iwaray dyan. Go! Papa! Oh, paday. Pa. Go! Babi! Ha? Okay, daog na, daog. Daog na, di pikas. Dire, tay na sila, tay na. Pau, daog na pikas, tay na sila, tay. Nagtay na sila, daog na sila ganiha. Oh. Di, final. Daog na sila ganiha, dire, daog po dire. Oh, hatag, hatag. Nara mga higala. Oh, grabe, mudagan na siya pagka-mayor. Oh, dire pikas. Nakadaog na sila ganiha. Mas lala ka daw, Pads? 20. Ganiha, nakadaog mo to sila ganiha. Dire, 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 dire. 20. Oh. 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 Sige, mga tatay! Oh, o saan nyo ng 2 million? Hoy! Hoy, saan nyo ng 2 million? Kahimas mo. Mama shopping siya. Mama kahoy. O sa'yo mo na-obserbahan sa dula? O sa'yo na-obserbahan nyo sa dula? Waya may naapil. Muna yung mga guwapa sa center. Babe, tanaw rin. Hey! Hi. Video ba dyan? Sa kasulti sa imong iro kung German Shepherd. Tayo mo lagi German Shepherd lagi. Jerry like.